Ang Ginoo manaa ninyo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay nga nag-uban kanato via live streaming sa atong Paris Facebook, Our Lady of Mount Carmel Parish, Recoleto, Cebu, ug ani adin karon pipila uban kanato sa atong social hall. Maayong hapon kanyong tanan. Mabugnaw ug maulanong hapon. Ang panahon pagkakaroon murag na iba na ang lahi na ang sitwasyon, ulan init, bagyo, mag-uga ang panahon mo na nga dili na usahay ang natural nga panahon nato gitawag natong tropical, init, tag-init ug tag-ulan. Kaya usahay maski tag-init na mag-ulan, El Nino. O ano na, ang tawag na, La Nina. Kung tig-init na pod, maski nga tig-ululan na unta, wala pa'y tubig, wala'y ulan, El Nino na pod. Tungod ka na sa nagkahitabo sa atong palibot, sa atong kinaiyahan. Sa tungod pod sa atong pag-abuso sa atong kinaiyahan. Maubitaw na, ang ingon ni Pope Francis sa iyang sulat, nga ang atong kinaiyahan, the Mother Earth is sick. Masakiton sa cancer. Matod pa niya 4th stage. No? Stage 4 na ang cancer sa atong Mother Earth. Tungod sa atong pag-abuso. Tungod sa atong paglapastangan sa atong kinaiyahan. Sa atong environment. Paano ba nato gilapastangan? Kanang pagpangaingin sa bukid, pagpamutol sa mga kahoy, nga mao nang nagdala og dagkong baha karon. Kay wala na mo absorb sa tubig sa bukid, tungod wala na'y kahoy, kalbo pa kanako ang bukid. Pag init, wala na po'y masilungan, tungod kay walay kahoy. So ang purpose sa unta sa kahoy, maghatag og oxygen, landong ug pagpugong sa bukid nga dili ma-landslide. Mo na nga maski asa lang ka karon, halos tanan baha. Ug ang baha kusog ug lawom. May dalang lapok. Tungod kana sa atong pag-abuso sa kinaiyahan. Apan si Kristo naggisgot bahin sa iyang kaugalingon mismo nga pagbiya dinhi sa kalibutan. Magigsoon ko diyan ni Kristo kung atong subayon, balikan bitaw kining nagkahitabo sa atong palibot, sa atong kinayahan, sa atong nasod, sa tibuok kalibutan. Kini usahay nagpanumdom kanato nga nahalayo na kita sa Dios. Ang Diyos, anauban ka nato sa atong pagtawag na minaw lamang na mati. Og tawgon natong yang tabang anaa lamang siya. Kita lang ang naglayo. Mabitaw na sa atong pagbasa karon sa atong ilabi na sa atong ebanghelyo, nagisgot si Kristo bahin sa iyang kamatayon. Nga wala makahibalo ang iyang mga alagad ug ang mga Pariseo ug mga Hudiyo mismo sila wala kahibalo ug wa gani nakaila kang Kristo. Mo gani ingon sila, pahawa ka dinhi kay papatay ka ni Herodes. Unsay tubag ni Kristo? Wala siya mahadlok kay ngano Dios gyud siya. Kay balo siya sa tanan ug kay balo siya kanus-a siya mamatay. Gani ingon siya, adtua og suginli kanang milo. Kita mo milo. Fox mana siya sa English siguro. Wildcat ba? Na ang yang itsura sa milo. Di ba ang milo itom? Mo iring na siyang dako sa iring, itom kayong balahibo, mata, puwa.
Pag nakakita ka na nga usara ka sa bukid, murag mahadlok ka, kay murag demonyo tsura, pula mata, og itom kayo, og baho kayo. Kana bitaw panghi. Sa nagani sa Bisaya. Angso kayo. Pero sa bukid sa una, nama may bomba og mga ero, amo na siyang pusilon og ihawon, no, milo maral ana. Pero hugasan lang siya tarong kay angso kaayo. Wildcat man siya. Isug kumakorner na nimo. Mao bitaw na si Pilato o si Herodes gingnan ni Jesus milo. Siguro no. Saya bating nawong siguro si Herodes sayang bati sayang kinaiya, no, hugaw kayo kay itom na kayong budhi. Imagine mo papatay mong anak sa Diyos. Kaya dili siya gusto nga magawan siya pwesto as hari. O nang purpose nga ipapatay ni Herodes si Jesus kay nagtuo siya nga ang Mesiyas nga moabot mao'y mahimong dakong hari. Dili siya gusto nga makuhaan siya og power, gahom. So nahadlok siya og nasina siya kang Jesus. Mao nga ipapatay niya si Jesus. Pero wala mahadlok si Jesus kay kabalo gayud siya nga ang adlaw o kanusa siya mamatay. Og diha siya mamatay sa Jerusalem. Mao na nga naingon si Jesus, Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadagang higayon nga buot ko mugakos sa tanan mong mga anak. Gusto man ni Kristo luwason ang mga Hudiyo. Apan wala sila nituo. Wala sila moduol kang Jesus. Dili sila nisunod ni Jesus. Ingon ni Kristo, ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako. Apan dili kabuot nga buhaton ko kini. Just imagine that Jesus He wants to take care and to save the Jewish people, the Pharisees. Gusto niyang maluwas pod sila, apan wala nila gidawat si Kristo. Sama sa usa ka himungaan. Kita mo manok nga himungaan, nga may daghang piso, mga iyang anak, pagkakita gani niya banog sa gani tawag anak, kinabitaw agila unsa ni nang kapangaon og piso, agila o banog, uwak, padagko na siya murag agila ang itsura. Iyan ang matingog og kusog ang nanay, tagon niyang anak, tigumo niya, taguan silalom siyang pako. Unya pagdagito na gani na sa banog sa murag agila, iyan na siyang awayon. Pero balik siya usab, iyang tagtigumo na iyang piso, ilawom siyang pako. Kay dili siya gusto may salaag ug makuha, madagit sa agila. Mao kana ang gusto ni Jesus nga himuon sa mga taga Jerusalem. Pero wala sila nanuol. Gusto ni Kristo protektahan og tipunon aron maluwas sama sa himungaan nga iyang gihimo sa mga anak. Unya, wala man sila matuo. Kaya dili man sila gusto mosunod. Dili man ka mubuot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw miingon. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Until now, ang mga Hudyo wala gihapon nituon Jesus.
ug nihuwat gihapon sila. They are still waiting for the coming of the Messiah. Mao na gani nga sige lang sila gihapon wailing diha sa Wailing Wall sa ruin nga temple sa Jerusalem. Padugay na nangabot si Kristo. Pero maabot gyud ang adlaw, mao ni timan nato mga igsoon. Ang ingon ni Kristo, karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Mao na nga mga Hudiyo wala gyud, way gid sila dili sila bumalik kay Kristo ug si Kristo nibiya kanila. Kay dili man sila motuo. O kana ingon niya, dili kana makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw maingon. Bulahan siya nga mianay sa ngalan sa Ginoo. Therefore, unsay buot pasabot ani ni Kristo, moabot ang adlaw nga ang mga Hudiyo mutuo kaniya. Amen. Mao gani nagna-pray nato every Easter Vigil para sa mga dili tumutuo, para sa mga Hudiyo nga malamdagan sila ug dawaton nila si Kristo. Tandaan nato kana, si Kristo niingon, hantod ang adlaw nga ikaw miingon. Therefore, these people will become a believer of Jesus someday. Gituboy na ni Kristo sa mga dili tumutuo. Pero karon ibutang nato ang konteksto sa pulong ni Kristo kanato. Gusto ni Kristo kitang tanan maluwas, isip, himungaan nga gitigom yang mga anak ilalom siyang pako to protect her children, her chicks. Kay Kristo, si Kristo gusto niya kitang protektahan sa tanang higayon. Apan kita, andam ba kitang musunod kang Kristo, isip matinud-anon niyang tumutuo ug sumusunod. Pasiyon niya, mas masahol pa kita kaysa mga hindi Kristiyano. We are Christians only by name. Muna ba tang ginaingon nga Catholic by name, not in deeds or actions. Sa ngalan lamang, Katoliko, pero sa buhat, dili Katoliko. Maigsoon ko diyan ni Kristo, kining atong santos nga misa, atong ihalad sa Ginoo, o pangayoon nato sa atong mahal nga inahan, Maria Santissima, Berhen sa Carmel o sa Kahimsog. Nga unta, magmatinud-anon kita pagsunod kang Hesus. Nga unta, dawato nato si Kristo sa atong kinabuhi, isip matuod nga Dios ug manluluwas nga naghalad siyang kinabuhi sa krus hantod siyang kamatayon alang sa atong kaluwasan. Nga unta, dili kita malimot moduol kaniya sama sa mga Parisiyo ug mga Hudiyo nga dili nidawat kaniya. Pinaagi sa atong pulong ug buhat, ipakita ta kana, pinaagi sa atong paghigugma, sa atong isig kapariho ug pagsilbi sa atong simbahan ug sa mga kabus. Amen.